Mama gani rason nga no nga magsige ko og kanang biyahe Cebu. Nami gamay nga negosyo guys mao ni. Kani ang inventory ana ning uli dari sa ilang store kay kanang wa na nahari na to sa Bohol. So asa lagi ko ninyo hilabde kay mo kay bagon sa city neod nga no magsige ni og dog Cebu. Sponsor din ni magikaon ha. Sponsor ni ha ni Dani ginatag og kayo ni ha. Ni napud mga turista. Ang bulira ha. Ginatag ni. Tapos mo ha. So, shumai, mushroom. Ito ko day. Hakaw. Ha? Hakaw. Kay hakaw. Ayan po hakaw. Hi guys, karon di ay nagkuan ko, nagpazong ko rin ang mga manicure, mga cutex, classic-classing cutex guys. Ang mga nang-return dari sa Cebu, ag kaning mga nahalin, naghanap pa ni guys, pila pa ka ni ka-box. So, wala may nagsuroy dito sa kuan, sa Bohol, kay mas kusog jud og kanang naay ari sa ilang tindahan. So, kuan ni kanang naay, Senerin nga cutex sa klase-klase lagi ni sila guys na ay mahal na bratuhon. Na ning gi-inventory karon kay i-back store na, i-back sa tindahan na nila. So kinahanglan mahibawan og pila ka buok. Ni pila ka box ing balik kay arong malis. So, nice kaso ni negosyo ha. Buto na naan guys. Kani amang gibalik. Ko na ni. Kanang mo na ni. Kanang na ay kumbaga kanang tubo na ni guys. Kaya dako-dako na pagamang nahalin sa sukades pagpamarigza na mo dadton dya. Kaya amang magaling ibagsak sa mga tindahan. Dagko bitaw para ato sa Ilalinlin store. Ato sa Alicia. Kanang dagko mga tindahan dya. Karon guys. Kay wala mo din may kabihay po dito sa Alicia. Wala may kadaog mga balik dya. Agamang gibuhat mo. Nagipabalik na lang mazinig na nadari. Kunja kanang sa mga naisigig panghilabot. Ngano kuno sa yang dungon dari Cebu. So mani among kuan guys ang sekreto nganong magsige migbalik Cebu na magad may pini gamay kadto nga negosyo nga among kuan dari makuha min ja man nang mayon nga ngano kunong himo ra nang namong nata Cebu. So mani rason guys nga magaring-ari mi kay pag may mazon naman ay mamiso ginagmay kay kanang kani dagko mig tubo kay ikan magdini sa distributor diri sa Cebu. So mura ba ito dagdag dito sa kanang parang magangkat-angkat pagkabisag asa. So money. So karon kay kanang na ay walang pud may kadyo kasuroy nja murag daghan pa pag-stock tong tindahan sa Alicia. Aron naghana magani ang gida guys. O mani rason nga mag-ulo-ulo pug Cebu kay madyo na lang pud bisan makalibre ta sa atong pamasahe. Natay tubo ginagmay. So money nja da katong last guys naninda pug og mga sanina, mga brief, mga sadiha. So, wala man nahagi kaadyo gikuan sa online kay naraman lagi pinamalit. So, nahuro taghang baligja guys, nakatubo po ko ginagmay. Kanang namalit ko dato sa kulon dya, namalit po ko cash dato sa ilang tindahan ni Inday. Kani, kang Inday ni, kang MM ni kay. Kuan gaming duha kanang nay agaho ahang gi-cash kay anong kay bawo ko pila jay ahang ko anong kisay ganahan mo pala to mga niffer mga kanang naay mga pusher basta gamit sa kuan mo teng ipait og gas kang aga Inday baligja mao na ija cutex ako na lami nag-inventory. So daghan magang nahilabot na ngano kuno si kuno ko katutog Cebu. So kanang para masayad pud mo nga wa ko ni nga Cebu para nag kanang nay pa kuan naman suri-suroy. So naan tapoy ka ng gamay nga pagpakita kanang sa nakikita ang gamay ba kay aron diputakan sa atong panahon nga mayon nga ngari ra ka nang suri-suroy ra. So mao na o kani ibalik na niya ni Kuko kay ija na pa ni ibalik dito sa ilang store sa Kulon. So mao ni nga hanggi kuan kana na ay kihap kay makaibaw ko pila.
Rain, daghan. Mga suba-suba. Sige. A few moments later. Hi guys. Diyan na po si Bo ang turista. Dapat po sa nga hilagtanin. Ano ka ninyo eh? Kaya nga po din sa bisag piso. Kaya na natin hata guys. Ha? Terus bukit makapla ito ba ang sa nagsarang. Diba? Naday ko anda. Kasi mo kapot ba? Ikaw. Ano gusto? Dipatay na? Dipatay na niya? Dipatay na. Ano man natin eh? Edit ba? Oh, gidahan isang cellphone ka dito. Hindi, ay. Ato ah, dipatay. Dera, bago na yung ginawa. Pila? 214. Ikaan siya? Ikaan ba May siya? tuntong lami. Kaya rin ko. Uy, kaya rin. Sinanaw, ang tagay sinanaw. Kaya rin. Tuwa dito ni Coco ang sinangag. Mamaya ko dahil. Wala man ang picture rin dahil. Ayaw na, uy. Ayaw na, ako nang giinom. Salamat. Ayaw na. Siguro, para makita. Ganyan ka lang nabot. Ito yung sa siyang app ng abot. Sponsor din niya magikaon ha. Sponsor niya, dahil ginatag mo ito niya ha. Ngayon na po mga turista. Ang bugira ha. Ginatag niya. Tapos mo ha. So, shumay, mushroom. Ito to day. Hakaw. Ha? Hakaw. Say hakaw. Ayan po hakaw. Ayan to ko din. Ayan. Ito. Hindi ka lang magsuba na. Last year, tayo na abot. Dinusun ko. Related, happy birthday day ni sa isang friend. Tingnan na po taga Mugira ta kayo natagal ba ni guys ha? Sponsor ba dyan ni sa best friend ni Inday. Amen. Tingnan na po taong taglami. Ngayo ka niya? Ngayo ka? Ngayo ka itagaan mo ikaw. Kada ko itagaan mo. Siya naging bird, di mo naging siya tagaan. Ito budget. Katong cake. Mga di ko niya. Katong dimsum. Ang sabi ng dimsum. Ano gina siya? Siguro, oh, kapuban. Supaw. Ako. Siguro tagal na siya. Supaw? Ako. Ini muka. Turun ako. Sayang na. Kasi nilibigyan ng picture na ikaw sa Ayun mga. Ikot sa Mugira ka. Samot na. Ako na ka namin kung wala yun eh. Kok niya ang puti? Ang dato man. Shrimp ra manggod na. Kaya ako. Ang dato na, hindi ko dato. Wala man ang shrimp. Lami mo rin. Kaya. Ako niya order daw. Ikong-kong.
Feel ko ano mo. Hindi ka karang ipa. Maluwa. Gusto ko na sasawa ba? Di mo kang sasawa. Kaya sa power niya. Ang? Nasasawa ni mo sa imong human. Sige na, ko pa naman si Tuyo. Bakahang ko ng kuwan na. Ha? Di ba kapadahang ng tuyo ang ilang ang pinapataban ba? Hindi. Kano yung kuwan niya hang? Makaon sa tayo na. Makaon sa tayo. Kaya ulang taka. Dahil kung sula kung sa pista sa gamay. Gusto na yung sudan Ano niya. na kung kilo ang bago? Duhan, di ba? Kabidyo ko ba? Kabidyo. Gusto kabidyo. Ida. Na-sponsoran dahil mi sa kuwan ka na best friend din. May dagan ka sa pagkaon. Yan, ipakita kayo nun sa pataghambungira ta. Dagan ka sa pagkaon guys. Saan yung pagkaon na din? Chicken or mushroom. Gamit si Kubo na lang. Ang pinanding sa ko. Ngayon sila lang ang utan. May mga karne pero kira may asko ko tayo. Bukchoy man siguro na tawag ano. Mushroom pero dahil ko hakutan na. Ay, pero mushroom. Ganas niya na ng mushroom. Ang ikan. Oh my God. Nagto pa mo. Mabit ang ikan. Meron mong gahi ba? Bukchoy. Oh. Bukchoy. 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 Ano ko ako ko rin? Di ko na baling gulong. Lakaw-lakaw ko na siya. Ano to panila nino? Oh. Asa manilot pa diha ha? Tapos butang dito na yun. Kaya ito dito ko ano? Ayan ang tuurong pa. Sabi na ko usap si Edith eh. Ha? Ang akong kapayas, kapayas akong tuyo niya. Nabilin bitaw na. Ha? Inon siya? Oo. Niya, may ganag sa Facebook. So, gabi. Niya, diha ra na, day. Saan ba, day? Ilaw ito na. Ano naman? Ano na nila? Sorry na po. Awa na. Kape. 200 ka pin doon. King. Dako day. Wali doha? Sarap. Oh, dako. Hindi to. Uy, pangkuan. Tama lang. Pamili. King, okay.
Sana lang, yaw-yaw banana. Iya, kanindot. Siguro sa ba ng kulo? Oh, kanindot. Siguro ng kulo dahil. Muha na ka. Siguro niya mo. Dad. Naan kapayas dia, Dad? Kapayas bang kasal? Nabilin, salita. Hapel. Bisod na mo sa garapon ka imong dadon. Aptay. Madarang may truck. Na. Iso sa iceberg, hindi pa man naman sa inisunod na truck ba? No. Mag-order ko yan din. Iso sa iceberg. Para dito ko ano. Kasring dako. Nauwan diha. Dako na ako. Ha? Nakaikat ako. Naha. Asa na ko ato ah. Ako sa at. Ay, mas taas mo dito. Kita sini may wala akong gate na gubat. Ako to. Ate Dit, Ingon dito ko kalang di pa naman daot na sunod si Mana? kanang guod ka det, guod. Kabuhati na guod oy. Bahalag igaed. Kay isig nga. Kuan na, putol dyan. Nga po, nagdila? Maka? Ha? Pagka nananghit niyo mo, kapto na ko. Doon, may gamay. Ha? Tay gamay Iyan mo sorry ay. Kani? Na. Thank you for watching. Bye. Hi guys, good morning. Now ay dito. Ay, di ko siguro lupi da. Padong na po di mo uli guys. So, ayun na ito. Hilak na po niya ron. Para ba sila buwak dari nga. Ayan eh. Ayan, buwak ka ba ulit? Kaya hay mga butangan at ang kay mga buwanan mo. Nanghid na ka day? Tanong ka tada ni siling akuan, mo na tong buwak. Kung kada nagsili day la. Nga. Ah. Siling di mo naman eh. Ngawat ko ang itanom. Siling demonyo. Pagatang sakdan halos. Uy, ginong ko si alas saya alas 15 na. Buwa dia sinday ro. Nay, maka wasik gila no. Dami kong pinagdaan ng problema sa buhay. Pero nandito pa rin ako. Lumalaban. Minsan nakakalimutan kong ang lakas ko pala
na kahit anong hirap ang dumating, nalampasan ko. Kaya ngayon, sinasabi ko sa sarili ko, kung kaya ko noon, kakayanin ko ulit. Hindi ako susuko dahil ang tibay ko. Ang bawat hamon ay patunay na kaya kong magpatuloy dahil alam kong mas maganda ang bukas na naghihintay.